and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Dili ra gyud kaniya masayon-sayon. Ha, mirisi. Pero gaw, tubag ba? Gaw, I'm sure nga, dili ra tumao ang katapusan niya papakita ni mo. Dili ra tumao gaw. Mong ingnan taga, pangandam na. Ate Shin, birthday ni Mami karon. Yes, pero mag-celebrate ta nga wa si Kuya ug si Glenn. Kay wa man sila din sa Pilipinas. Ha? Invited sila sa ilang mga sponsors nga tuwa mag-base sa gawas. Kung doon naman ganit ay nahimong sa. Sultihan lang tatagtarong. Aron sa pagpangayo naman nato og pasaylo, di ba? Dili kaya na lang tagdiretso. Kampo na tagway bili. Oh. Wa mo gid ite bili unsa no? Kinsa ra gud ta aron magpa-importansya. Dili ta mailhan sa mga tao nga parehas ka taas nila og kahimtang kun dili patungod nila. Mong ila na lang tayatakan. Wa talay mahimo. Gawa sa pagduko sa itong mga o. Paita sa mga taong kabusa. He's unfair. Naedukar ta gumikan niya. Pero maustad niyang ato makuha. Dili na hinuntaw ang iyang pag-ila na to. Mupauli ko sa bukid, Ada. Ha? Og dili ko mubalik dinhi kung dili ko makadag ikabayad sa tanan nilang nagasto nato. Ni. Kung doon na mga dato, no, nga andam nga mga sawa nako, ano bang parehas na lumad nga may ikabugas sa pagbayad sa atong mga utang nila. Andam ko, mamana. Time pasa. Nganong labdon man nimo imong o kung gusto kang muuli, ha? O gusto kang makabayad sa tanan. Sa tanan lang nagasto nato. Naa mas Harvey. Sugta na lang siya. Wag mo na ihunong sa pagpangindahay sa imong kaluoy, Gwit. Di ka na basta-basta, Alea. Si Harvey ang perfect match nimo. Pilot ug doktora, wow! Perfect combination! Naanat na baya ka din sa dakong syudad. Nganong mupaulit pa mangyud ka sa bukid, ha? Tungod kay angay lang giting halita sa parehas na to mga lumadada. Wa ko'y gugma ni Harvey. Oh. Higala ra gyud ang akong pag-ila niya. Unsa? Mao nang kinatibuk-an sa convo nila nga akong nadungog. Nga wa nila mahipawi. Igo lang na akong gipaniguro kung unsa gyud ang tinuod nga pagbati ni Alea nimo kuya. So, now, unsa may mo ikasulti ana? Di ka pa mulihok? Unya ka na ba gyud manguros kun mukilat na? Shit. Di na pwede. Paminaw ada. Karong gabi igna si Alea nga adto kauna sa akong kwarto ha. Kay magpamasahe ko. Ha? Nakasabot ka? Yes, Ada. mami. Ingna lang nga, musudra kag balik sa inyong kwarto kung mahuman na unya kag atiman ako. Yes, mami. Sige. Kay may buhaton pa man sad ko. Mag-unsa man day ka? Mangandam sa kong mga butang. Kay mularga kog sayo. Naunsa mas Alea, oy. Cool ka lang. Basag disya siyang buhaton. Basta kay steady rata din sa kwarto namo ni Mama, okay? Oh. Ay kabala ka kay dili na mo biya sa Alea. Mana ka? Daw man lagi tingali ka. Mana siguro kag andam sa angay nimo dadon.
Mao makapahuway ka na aron dili ka magtukaon niya sa tong pagpauli paingon sa Davao. Unsa? Ako na may mularga. Kanag musugot ko. Ha? Itang duha mo larga kay mga tubang ko sa imong amahan. Para pangayoon ang ilang permiso nga magpakasalta. Unsa? I don't want to lose you, Alia. Huwag ka mahibaw, anak. Siyaro, dili pa ba igo ang kainit nga imong nabatsigan na itong gihagkan ka? Mahal ti kalit si. Dugay na. Wala na mo makita sa ko mga mata. Ug wag na mo masabti ang ako mga gipagbuhi ang linya. Pero gipugos na lang ako sa pagtago bisag sakit sa akong dughan ang pagbuhat sa ingon. Kinahadlo ko nga imong katawan. Imong insultuhon. Tungod sa kalayo sa gintang sa tong panghidaron. It doesn't matter when love is concerned. Oh. Dili ka mo tuwa na. Kung moingon ka nga giluom lang nimo ang imong gibati, kinahadlok ka nga akong katawan. Nagtuo ka nga ako diri. Ako nga nagpaabot sa bulawanon nimo mga pong. Wa ba tiag kaguol kay nahadlok sad ko nga dili mo'y imong piliun? Ha? Dili lalim. Dili lalim nga magpaabot kong higugmaon. Unya mahug lang sawa. Tel. Alia. Dili gyud na ako ikauwaw ang pag-angkon. Nga kaniadto pa. Sa una pa na kong pagkakita nimo, nangandoy na ko nimo. Nangandoy ko nga imo lang utak kong higugmaon. Bugti sa pagmahal nga akong gipahinuod diha nimo. Alia. I love you. I love you. And I will always love you. Please, marry me. You're kidding. I'm serious. Agad-agad. Dili pa pwede nga. Nga imo lang unang timbang-timbangon. Usog to ng imong kaugalingon sa magkadagan kung ako pa cute. So, napabalik ko'y angay ipamatuon aron mo tuo kang ikaw nga akong kikinahanglan. Aron ko rin mo tuhuan. Wait, I will tell the whole world. Hoy! Asa man ka? Paminawa na lang yung ugma ang tubag na yung pangutana. Sa pagkakaroon, gusto na ako nga matuog na ka. Kay mopahuay na sab ko aron sayo ta ugma nga makamata para dili ta malit sa pag-adto sa airport. Good night. Yes! Yes! Hi, Dad! Pahalipahi ko ninyo. Ha? Ma, di lagi mapakyas ang imong gilauman, ma. Makahatag lagi ko nimong apo kay magminyo na ang imong anak. Ug ma, sayo may mularga si Alia paingon sa Davao. Kaya akong atubangon ang iyang mga ginikanan para pangayoon ang ilang permiso nga makasal naming duha. Oy, time pa. Kamo lang, ha? Oy, dili ko palabot, anak. Kita ang tanan ang moadto dito. Aron katuhuan sa mga ginikanan ni Alea nga diniyos ang tuyo nimo sa ilang anak. For formality's sake, sad kuya. Okay. No problem. Sin, dawata ang laing tahas nga akong ihatag nimo. I want to tell the whole world nga ako na si Alia. Nakasabot ko sa gusto nimong mahitabo, kuya. So, cool ka lang kay matuman ang imong mando. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!